Dami dyan ba sa kinawat? At iyak ka na kabuang na chicken joy. Ito kabalo na kita ng awat. Sa tong beauty, murag kawatan diri ba? Ito ba kabantay eh? Sausaw sa diri. Wala man siya kuwan. Kuya sabaw ba? Tinula. Ako yung nagtula. Ang katunga ni Kuya katunga tinula. Tigupa. Dami pa kayo ng sabaw. Tigupa, dadalahan niya pa. Ay, mura makawag ganahi uwi. Pait man? Ama na. Kanila akong chicken joy lang. Ano tinula? Tanga na itong manok. Iya eh. Ano kino? Hindi kibutang yung mga ingredients ano? Harina. Gaw-gaw. Gaw-gaw? Lamig kita ba sa Bisaya mo? Kasa ka ng mga commercial na chicken ba? No? May gani, dili bantam imong gikuha. Hapit gino, dali di ako nimo. Bantam ba, gamay kay paa. Balitin ta isa ganito. Ugma na pod. Ugma para picnic na pod. Buang halata kayo iya mo. Madudan ta iya. Di ba pa dyan masakpan? Try mo yun na ito, ting tulog ba udto. Ay po ng gabi, kaya basta kawatan, gabi man mga awat. Kita mga professional, udto ta mga awat. Ay pag halata nimo. Budod no, hindi lang manok, madili lang ha. Karon mo mga kawatanan mo. Hindi kayo mga animal dito. Labing kaon sa akong manok. Karon ka. Sila ra gyud ay tama. Tama jud ito. Mura. Asa manok, iuli ang manok. Kamu raw ni saka dito sa gate sa gahapon. Kaya, manok. Ito'y ng manok. Luwa. Oh, klaro kayo? Oo. Oh, klaro kayo. Nai-ring sa kuwan. Manok, di mailan, oh. Iluwa. Ang sa'yo, gitulo ni Iluwa. Oh, ano naman? Ano naman? Kamunggay ra, o ka na kamunggay? Oo, kamunggay. Yabo ni mo sabo sa kamunggay. Kamu yung nagdawat sa manok. Pabo man eh. Kasi pabo, klaro ang manok. Pwede na kayo dimanda na kabuang nimo. Pag dimanda mo, kaya kuha ng manok ko, na ilanan o. Ay, ilanan mo. O, sige, sulti mo ha. May tato sa bukog, sa tiil gamay. Ikaw din nagtatuan na. Oo. Klaro. Usa din mo giluwa-luwa dira. Usa na. Oh, usa man na. Oh, manok, klaro kay manok. Klaro kay manok. Uli ninyo nabi, ambila kay kausap. Amin nagluto ani. Kuan mo maka ebidensya. Kasi wala ebidensya. Klaro ang manok ko, klaro ang manok mo dito. Kaya nga na ikaw rin ni manok sa kalibutan. Reveal na to ang CCTV. Ha? I-reveal na quarantine na baka CCTV. Iwan ako kay kamulo ang nanakan to mga dago daw lawas. Oh, kapayat takot ang awad daw. Iuli lang manok, ambila manok. Ambila. Iuli na mo dili, ha? Uy mo na na. Kadok ang buanga ka. Iuli lang po. Iuli na ambila. Baga kag now. Iuli ng manok ha, kamo ha. Pabayron ta mo ato, Mao ni ebidensya oh. Klaro kay ebidensya. Ang kabalo makaimuhan na. Tanang manok na ibukog ng iyana. Ha? Ang kabalo makaimuhan na. Oh, tanawa oh. Oh, ano ti mailan daw isi oh, nakabutang kita. Tilawid daw kay mga manok. Tilawid daw kay mga daw. Ano, judi tato na isi. Oh, naila tato nga isi. Oh. Icing manggod na. Icing. Ising na oh. O tilawid ako imuha ba? Tilawid ako imuha na. Di na lang po. Tilawid daw. Mantay mong duwa. Baka din siya, Ebidensya bitaw ha. I-reveal ko tong isa. Ingon mo diyan nga kami nagkuha ha. Natuway buhok dito. Nagtambay dito kato si Kuan. Atong si Badang ug si Kuan. Upaw? Tamparoson nung ko to? Tamparoson lawan na ebidensya ha. Pilong bata ka. CCTV dito. I-reveal na po to dito ha. Bantay lang mo. Hindi mo bayad kay wa kay ebidensya jud. Karang ebidensya oh. Klaro kayo. Kita ang CCTV namo. Asang balibo ani? Kato na lang, isubirin na lang nako. Yung walang Peter Duster. Uli na balibo na lang dito. Balibo na lang. Oh, dribi. Lumlamin. Siya man nang ingon lami daw yung manok. Bantay mo ha. Ikuan na tamo dito, iba na tamo baryo. Iba, ay bigan ka luka bayot So tagban na silingan man taban. Wala man daw kaon na. Libang na namo taod-taod. Kaluoy, ko nang pakaon, kami ni kaon. Ugma na. Ugma na pod. Kapay isa yacht.